Pwede ko mamaraig sa imo nay? Unsa man? Pwede ko mangayo bisag 20 nay? Piso na malang nito. Lain sa nay? Ha? Ano man? Ha magagikan? Salvasyon. Salbasyon, kung sa mga salbasyon? Nagkuang-kuan ning asukar. Asukar? Pwede padaplin sa nay kadiyot? Kay Diba si maligsan ta? Para sa mga mga asukar? ay ikapi. May kape? Sa may panginabuhi ni mo nay? Nag-umara. Sa man ang saluyot? Gulay yun. Imong sudanon karon. Pwede ko mamaraig sa imo nay? Unsa man? Pwede ko mangayo bisag 20 nay? Piso na malang nito. Piso na lang imong kwarta? Oo. 50 akong dala. 50 ra imong dala. Karon piso na lang imong kwarta? Oo. Asukar akong tuyo. Kaning kape mais. Layo-layo pa inyong balay nay. Nadia Okay ra na, pangayoon ko ng piso. Salamat kaya ni ha. Oh, salamat. Ya nay. Sa imong kamayo nay nako ihatag sa imo. Kana ibutang diha. Imuha na nay ha. Salamat. Napa nay ang kanang piso nay iuli ko na sa imo. Oh. Karon nay para ipalit nimo ko ano. Salamat to. Paginabuhi na yung orna, mga ako. Oo. Pila ron ito yung income sa matag adlaw? 100. 100. So maigo ni mo nga na kay tulo ka buk anak. Ang bantis ko. Kamutik pa lang ho. Ibali inyo na lang kung ano kamutik ba lang hoy. Kay bali ang katong 100 tapal-tapal na lang sa kuan. Oo. Kapalit og bugas 2 kilo. Sige lang. Kana na di na jud ka makapalit ginamos. Oo. Kana di nakakapalit og bugas 2 kilo ha. Ay na may 2 ka sa ako. Sige ra. Salamat lang nga kanunay sa Ginoo. Ayaw pagpasalamat sa kuan ha. Ha? Dito kas Ginoo magpasalamat ha. Sige. Anak regad ha. Sa kuan ay ampo lang natutong kapubuhon kay moabot ang panahon ay buligan na kas Ginoo kanunay ha. Malay mo wala sa imong swerte pero nasa imong mga anak. Di ba? Nako nag-eskwela. Grade 6 na karong dulo tingkam. Masing na ang swerte sa imong mga anak punay. Masa mo ray gingunay bisag unsa nato kalisod di ta mo kalimot og sampit sa Ginoo. Ha? Anak ra na yaw. Unsa kay ngalan mo nay? Hilin Hilin, pila na edad nimo? 54. 54. Hilin Mangkaw. Ano na lang nay ha? Ipasakay nimo tricycle ha. Odo. Kaya para makaabot sa inyong balay ha. Naman kayo mula bay tari Baba ha? Batya. Sige nay. Salamat. Sige. Agto sa Binay. Sige. Salamat Sige nay. Aso karon na pagtay ko nga duwa mo ni ang PHL Best. Tudloan ta mo kung saan pag-register no. Ibutang ninyo yung username, password o confirm password tapos ilagin na din ninyo. Kung mandagan tayo mapilian nga duwa dira. Magpili ta mo kung sa inyong gusto duwaon. Tapos tudloan ta mo kung saan pag cash in. Tuplokon na ninyo kaning kilid sa inyong amount. Tapos na GCash nakabutang. Magpili ra ka pila imong cash in 100, 200, 500, 1,000. So karon tudloan ta mo kung saan pag withdraw tuplokon na yung tawo nakabutang diha. Tapos withdraw. Mo na naka-utang. Ibutang ninyo inyong amount, upilay inyong withdrawon ug transaction password. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Paalala ni ha, bawal ni sa mga bata, 21 years old pataas ang pwede makaduwa ni.